guys, di ako sa balay sa hong igagaw nga si Floramy Boholana. Yes, di ako igagaw. Ako na-interview ho, hawag dyan gilaag diri. Ano ko? Dili lang ko na. Dili lagi lisod-lisurun ka. Aso laman dyan ng mga akademik. Dili. Lahi Lapay, ni. ito ko na ni. Lahi dyan ni. Aso laman dyan ng mga Sige. So, good na ta. Hala, kulbaan. Ay, tawag na, kulbaan. Okay, sige day. Sige na. Nganong dugay man ka nakaulit diri sa buhol? Sige, balik-balik diri, bro. Oo. Mo na. Sa tuwi ka na yun eh. Na 2007. Ito ko sa Manila, nanain tao, yung kaka, itong ito panabaho. Ito ko sa Ortigas, katulong sa Ortigas, Pasig. Diha ko siya kung ano adlaw-adlaw, yung trabaho ko dito sa M Global. Dito ko. Mo di ay nga. Uli man ko daan ni man, pero panagsarang ko, di ta mag-abot kay once or twice a year ako makauli. Kay kinilaging, why mamiso, pamasahe, ang hala. Oh, kabanto kay kadamo anhi ko dire. Wala jud ka. Sila, rastatag na na, yung si Aliana. Kay datong mga panahon na gazid ma'am, ag nabilin dyan ni sila rajud kay kami dai mi panglugpad. Kami stay rito Miss Manila. Si Tere nang unag uli kay mali itong nasakit siya. Ko ala unag uli dito kay di man pwede kami duha mag-uli dari kay wa na may mag-provide sa among pangkanan, wa hubhubon. Mo tani ko ako na stay uli dito sa kapabiling ko. Nabaho ko dito man wa ta mag-ila jud kay sige magkog nga ingana. Pero na question ako nga. Nanapod? Napasol jud ko. Pasok. Kuya lagi kay ka nga na lagi nang kung sa di mo grado lang, labi makay ka English. Grado? Wa ko kang mag-college. Kami makay ka English. Pero kahalaging gusto unta mag-English teacher ko. Kaya mo ito napurnada malagi wa malagi madudyo naghang plano nga to kay nakasuway magpanarbaho. Kay na Kasapi man ko. makuan jud ko ba mapasol ko. Kuya mo ning bataan nila may makay English bataa. Kuan ra pod kanang hilig jud ko magbasa. Unja magkuan jud ko self-educate ug gitawag ka. Di meaning jud mga bright jud mga. Liwat ni siya. Ay. Liwat ni siya. Kay nadihay ko, grabe mo dyan yung bata kay. Primero na akong kita sa imong vlog, kato yung una. Di ba ma-English man ka lang, medyo ka ma-English dahin ko. Kuya, asa di grado Ha na jud sa? practice na ma'am. Di lamig jud ka. Fluent jud ka mo. Pag gusto ya ka lamig jud yung English dahin. Unja kuan jud na kanang sa nagbata jud ko. Nga may English jud ko daan. Kay di kasi elementary. English na English na nagong maestra. Good morning ma'am, how are you doing today? Giningan na ako, bisag nagkablinsungad na. High school ko. Ganahan ko ang todoon dyan nagsaba-saba. Kaya magsaba-saba kay pa-Englishan man. Hindi ko magsaba-saba kay pa-Englishan ko. Pagka third year na ako, pa-Englishan man. Kailangan ko, may magkaturang mga kuan na magkuan na. Sige, ako kuan nag-English ko kay kuan man. Di man pwede og magsaba ka dyan magbisa ka makabayad man. Ganahan ko magsaba-saba kami sa pag-English mo. Ay, good morning everybody. Sige mo saba-saba. Hangtod nga na kuan sa katong nakalakaw na pug Manila na nako cellphone. Check na ko sa Google. Dito na ko practice na ko. Tanaw ko mga video, mga salida. Di ko ganahan magtanong salidang Tagalog. English ang ako kaya magpiminawon man tama. Ko na to ang balikon. Mo dito. Anak ko naka-learn sa mga salida. Muna kita og self-learning. Muna giingon na bisan pag unsay imo naabot og na kay kagaling paningkamot. Makuan gihapon nimo. Ma-achieve nimo. Sa magampo. Mga jugiyas din ako. Jadi insa nga di imo hang gusto jud nga course so nakapadayon pa kasi pag-eskwela. Mag-master lagi ko. Nundog di ka na. English lagi ko. Kuyawa. English teacher lagi ko. Pero di ko galing ang kami. Kaya syempre mas na-develop maka sa high school teacher. Ganahan gusto mga dagko-dagko ng talaga yung una na din. Bisa mapuspos nga na mga mapiriso ko ma-child abuse ko kay inilagay mga bata karon labi na karon sa among henerasyon mga bata grabe nang kaparamajag. Mabukas mag-sales maestra. Hubo nagmangon sana na. Lisod mo nang ngan ko pare ko sa school. Pero agi hapon mo ko. Wag hapon kay gusto jud ko nga kaning hajang kuan sa una kaning pagkasabaan ako nang gamiton sa pagtudlo. Nga pero pag labay sa panahon nga kanang nakatrabaho na ko didto nga na lahi naman di ayo mo adult na ka. Kaya mangita naman rin ka, kwarta naman di ay mo pangitaon dyan. Agkat tumamuti ang gusto pa maningan na dyan. Ang ako na ibalag niya na sundo kay mo lagyan gusto. Lahi man di ay kay magkaanam kadag yung problema sa kwarta. Kung mangita, dyan ko na di pamaagi nga, magkakwarta ko. Nanarbaho ko, pero isa dyan kapon call center, kay English man kapon. Call center ko. Sige, trabaho yan na dyan. Nanguyab pa dyan ko foreigner. Kaya kung dyan ko ang skills, this English mo. Kuan dyan, na-fluent dyan ko. Kasakot to nga, nakatabang sa akong pagkuan ka nang nakauyab ako foreigner, pero nabuwag na po. May pagbuwag naman, balik na po ko, school center. Datong time, last year, nasakit na ko. Mo ko naabot ko sa vlogging. Naabot ko sa vlogging.
Just hapang pag-vlog, agning patok po sa agahapang Bisaya, nga garaming gahiya. Bitaw. Kay, bisan pag muing dito kog Manila, dugay ko dito, agang kaabos ba mga Bisaya, matanan, ang mga isuon, mga maguwang na ako. Kay, wa man kumulain, diha naman kuning lain sa katong, ikaduha na ng balik, nga, wa naman sila diha, kaya nag-for-good na sila Cebu, muli na. Ako na lamang isa, pero wa gyapon may influensya ang inistoryahan kay wa man koy nakauban ng mga taga-laing lugar Bisaya. Wa pa siguro koy nakaubang taga Cebu ni adto pa siguro kog Cebu ni adto pa og Mindanao. Wa man jud katama og laing lugar nga Bisaya. Hira man jud mo nang gani nga ni ra gad tuno na dan hira wa ma influensya sa lain. Pero nimo abot kag Mindanao din na influence ka sa ilahang tuno. Pinino ang dito sa Cagayan. Pinino inga na si mo lami man paminawon pud pero bo lami lagi tak angel ka jud paminawon ura magjablo. Istorya na ho. Pero guys, ha, basig makuha ni Jo, butan ba sa kung humok, butan yung kasing-kasing, kinira ka diyang baba di mahumok, para ba diyang gahiya, sa paglapuaan, yung di mahumok, grabe Pero diyang kalingaw, kasi ka dahil, pati noon. nawa, ko, wara ba yung wara ba po, wara ba po na, ba lagi, wala mo po kayo mag-usay, tinga ako nga, katawan to sila, wala mo ko, katawan na rama po ko, katawan na rin ka na ni. So nga, tumaw to istorya sila, sa ahang pagkakuan ng nakahibaw ko, in English, ginagmay, mo to sila kay ako yung gusto god nga makahibaw ko ang sige pangitaag pa nga kinahanglan naghang masudlan nga field sa trabaho mag-English gihapon ko kay bisan gani ning matanan ni kabuntag ang istorya jud sang pag-vlog makunik man na kay ni kabuntag ning matanan bisag wa pa ko kahibaw nga pwede na mag-vlog kung ana ko sang cellphone ngano good morning sir ngano sa istorya ko English sa bukus kay nag-practice bukus na pagkan ang tanaw na ang i-record tanaw na wa pa may kubuntag sa jo tama ko na ha, kahapon na po na. I'm tired today. Because ang istorya kay adto man sa imo na ho na makuan man. Murag gi-train lagi mong utok, maghimo kag sentence ang sa nahitabo na nimong adlaw. Ang i-summarize ang nahitabo na sugod hang buntang tamang gabi istorya na sa vlog mo mag-English ko. Ani kaugma na pud. Ay karong adlaw. Today I'm going to nga ang mga plano ng istorya pero ang Englishan para lamang makabuo ko og paragraph sa mga pero ang kaya pag tanaw sa video sa joke man siguro to ang drama dito. Oh, pa-development to. Pero dadto day nga si kog video dito sa pag-English. Ang hara jang purpose na dadto nga para matanaw na bang galingan ng English ko. Pero kaduga diyan nakuha na di ko na train day ko dito sa para pag-vlog. Ha? Kawaan ka ang rason para siya sa ahang ko na train ako sa para sa pag-vlog kay pagkahuman dito sa ko panarbaho dito na sakit man lagi ko. Agdo. Di siguro pa ni para ako. Bes kay nakasweldo na kung makag ang sweldo ko 35 mil lang ang sweldo. Full center unta. Pero lami ara na kuha nga kang. Ang US nga kanang company ko. Sayang masakit ko sa pagdungit ako paagi nga makakwarta ko. Ingon lay ko sa Ginoo bisa na lamang 10,000 buwan. Nga naanad man ta ko gahang nakakwarta mo fokus ang sa global dapat kita naanad ko gahang kwarta din nagko. Niingan ko bisa 10,000 na lang buwan. Wa na ko ilaing kapadungnan. Patay nang kakulan ni ginasakit mo ko dili mo ko trabaho. Gitangtang mo ko sa company. Murag nawa na kanan ba? Hiro bahala 10,000 buwan na naman. Itambos ng amigo ga YouTube. Sweldo mag 8,000 buwan. Di kay ko. Hangit ko anag ng pag-vlog ang seryoso ko. Ang seryoso pero wa man ko kapasar. Tisti man nang naman ko dani kamuti. Suwar pa di COVID. Mata pa uli nimo. Oh, suwar COVID. Dito pas Manila COVID na. Gaon ako. Tulungan ako no kaki sa Manila. Ito sunod-sunod na to. Kulbaan ko, kulbaan ko. Diyan na ko sakit na to sang baba. Patay ko lang ni. Ako man siya mapatay na. Nag-iinan pa ko sang doktor. Ma'am, kailangan umuwi ka muna ng probinsya kasi delikado yung sakit mo. Lalo ngayon may kumakalat na COVID. Kulbaan ako. Patay ko na. Bale, matay na dugo dani. Ano ko kamot. Nawalan ko pag-asa. Undang ko sang pag-vlog. Wala ko hindi mo siguro ko ginuto. Ngayon ko. Itabot mo ko lang. Ikit ko sa building. Magpaligis ba ko sa idsa. Kaya nagkasagdanan. Ito nga naman nga nang wa na ka kanang gihimo ni mo tanan gihimo ni mo tanan ang jawa jud kay naando arang paita hingog uli na lang ko ni bukog ticket March 17 2020 ano kasi mong vlog ating pagka March 12 announce mag-president nga March 15 lockdown ana ko nang hilang nagajud ko uli mo matay nagajud ko Manila 17 magahang ticket bigay sa mata nimo nak ang giripok nagdali ko mati kay di naman makaribok kanaunhan naman ko suban kay hindi magang internet urot na mag-ticket sa Irisya man to hi Irisya magang ticket walay ko maripan sayang ang 2,000 naglukat na baka usab 2,000 pa ba nang lupat na po kung utang nangutang na po 10,000 na bayad utang kong 10,000 always lagi ko kan muli lang jud ka last pa jud galing kuranan ang na palit kay nahurot na kay nag-inilugay lagi ning biyahe ko Marso 14
Quarantine ako pag-abot. Dapat diri nga ni Oo, quarantine. pag-abot dari nga ako mamatay na gid siguro ko. Kay na pa yung bayro ng 10,000. Panahon naman ko. Maadto sa day Ginoo. Di ang ko subas tari ay. Nasa katong ko mga kwarta sa una kay maapil-apil ko. Salamat kay napanay ko choice sa makabayad sa usang utang napa ko subasta. Ang ibayad sa utang subasta na wala. Ko hinugtok. Para pa itaw jud kwarta bisag kuan. Bisan og kananay piso. Kung kwarta. Ja. Mag-vlog ko, ano pag mag-vlog ako kapasa. Video na ram ko dani kanang mga activity na mo danis bay remembrance kay mo gyapon mo tay gyapon ko ngana lagi na nalaman pud mi mali sila nanay ko may kay napabasa ko sakit dagtong tengera matay di mo ko video na lamang ko imo mi danik suma niya nabi nga ko pag-upload na sa FB wa nagud ko mag-upload sa YouTube na ho i-upload na sa FB kay para memory na laman lagi kay naghamen share tingnan mo ko pagka ko aning message na mas message mo friend sa grabe explore famous ingon ko kay Tinos ano ko abot mag-100,000 kapin. Nabuhi kang dugo. Upload ko sa YouTube. Upload sa YouTube. Balhin sa YouTube. Pag-abot sa YouTube, hindi ko nga. Walhin mo, yan. Namalhin sila sa YouTube. Lumotong na dugang ang subscriber. One time, pagka Mayo, kapasar ko. Datong Marso, makunin. Datong Abril, katong wako ka kwarta-kwarta. Ang nining sponsor na ha. Wa juga kwarta bisag piso. Ingo naman niya. Larami, pwede bang maghimo kag video about sa COVID? Kita kasang video about sa COVID. Nga mo na yung mga guidelines isang gipa-explain ha nga di lagi nga na pilos ba nga gibaylan mo na ko kay mas Ako adto. Kita ko. gibayran mo kog 3,000 nakakita ko yes nakakita ko 3,000 mo tong na-inspire ko balik diyan naka-idea ko so siguro wag ang vlog tingnan lang nagbisaya ko kayo sa Bisaya kay mas sincere man agang pakigistorya nila Tinuod man ma-explain man jud din. unja Ka-relate man ka. ka-relate man ang mutan ko mo Bisaya na mo kay kanang magawa sa pang debate express kay bisan pag fluent ka mo English fluent ka mo Tagalog lahi ra jud og first language imong gamiton kay di naman ka maghunahon nagsay mo istorya sunod kaya mag English pa ka mag-translate pa maging utok magtudjud pa man to sabay in English sa iring in English sa ito nga na pa tayo mo to hi guys kay here Murag today bawa man ta. imo pa man tong kuan mag-arrange pa ka sa imong utok og paragraph kay jud masadip ka Grammar jud mo. Careful ka. mo nang ug Bisaya ka ratatat ka jud dayon sa mo ko nakapasar ko Mayo sa YouTube ana lang man jud gi kurso kay ngana naawa man ko mamaestra hil ko ang YouTube magmaestra ko mo hay nga na naman ko to istorya si Just ahang kinuwi Nandot ta ang jud. taas na nitong istorya no ngano ta naman day ka ngano mo Kay Jonathanan. namuta naman day ka nga ngani amo gutong hang Hindi naman ko ni mapatingogon. okay na namuta naman po kag daghan sa Kus Manila tanaw na hurot abutas Manila Ay mo na man ang tingog tanan. Di naman ko mapatingogon. Kaysa interview na to. Bawo nakalimot. Ang aga naglaman na gili. Nakalimot ko naglaman na ito. Ani ba ka? Parang labi. Ako ga-interview imo matanan istorya. Nakalimot ako. Ang labi ano ba to? Kasi kung may pangtanang imo magyurot. Burot na lagi. Ani. Nanabuan na. Nana-vlog ko nanon ka. Grabe na ako sa lunta. Kana lagi ang kapo na mag-istor kay di lagi maghuman. Ingan ako di lagi magsugod og istor kay di ka human. Sunod na di na ko interview nimo. Istor kay lunta na siya burot na lagi hapo katong istorya. Oh, imo mangut doon. Wa pa di ka pangutan na tuban Ano na. man mo nang tanda? Na. Bitaw dai. Binidyo ko sa imo hang kuan bang. Manang ginggingon nga unsay tanong ang Ginoo, mabutang jud ka. Ako kung di pangadus Ginoo, wa ko na nga dus Ginoo nga mahimo kong vlog. Aharang gi pangadus nga Ginoo tagai ko para aho. Kanang ahong gahin unsa imong Dili anak kang nakaklik jud nimo pakatinud lang kay ang mga bulanon baya. Andi ang mga tao karon gusto mag-jug ka ng tungod sa mga stress, problema. Pag makakita sila sa imong vlog, makatawa ka jud wala sa buot, makatawa jud mo, gawas problema. wa mo ko habaw makatawa di ko sila Ang imo lang dang facial expression, ang imong tingog pabundak-bundak, parang lahi ra ka jud murag taas nag-impact. Ang ito ang dito kung si Filia nga. Ni mo na ikaw rin mo ni Florami. Kaya siyempre proud. lahi na lagi mo kay Angel malay ka sa jablo malay ka sa lahi Kaya ka jud sa Mindanao man eh. Pero guys, kanang Pero kasing-kasing mo. ang ijang sa pagkat tinuod adi man ano ko sa Baldita kay iyang mga vlog kay Baldita kon ba Ah, kay di tingog. ta ka jo. As in nala makagmungha og sundang. Pero ako man mga uy. Og wa ko makaanhi dire, di na ko kaila unsa si Florami. Kailan na jud ko. Mga kaliwat jud itang mga manumo kasing-kasing. sa kubre. Kanti dato ka sa Ja, kasi. mangiloy on. Na ako ra lagi ko na pobre. Siya po Ito dre. kay maitog lagi na sa king nagpobre sa kay dato si Jan. Ah, Kaya oo. dato man jud kanu.
na. Ah. Ako ra lagi pobre na ning baja. Ang importante mo ko dahil, bahalag pobreta, basta marumong ta kasing-kasing, magiloy-on, dyan mga buutan. Hindi lang. Pero ang atong kaliwat, makabalon ako. Pag-unahan, mupatay. Patay dyan. Ako bitaw lang, buutan jud ko. Surog, jud, Uy, ako gajud kay, ako buutan jud ko kanang giver ko, dyan, misig, maestran ko akong mga kauban, hinugo na ako. Sugot na akong sugo, pero mabigil ba ko lang jara ang dughan kubo-kubo nga Pero lami at iskriba pero ba? tinuod jud bitaw Nga, iso. nakugo. Nga na jud ko. Liwat ko sang tatay. Basta ako una pero kuan ko Taas arang ng butan na. Taas Pero ba pasensya. kanay batang maunhan bitaw ko lang dya. Feel ginawa nga wa ko sa jara bubuk ka lang Mura duha. man siguro oras man siguro ka Kasi kay nga na. Ay nga naman ko. Ako grabe jud ko pasensya grabe. Taas sa pero mapuno lagi. Ngito man pa na mo lamay pang wala. Lumbang. Pero tinadyo pero kung mahimo jud mo pailob patataman-taman pero puno tinuod jud yan. Mo ato Pero jud sampit na lamang mo. gas Ginoo. Kay ako sa una jud kay kuan man jud ko. Kuan ka ng violin tay ko. Pero kanang maka-adjust man ka kay syempre basta nakay Diyos permiti ma'am. Sampit kas Ginoo kay ma-relax na. Ay kanang mga batasan na wala jud kay Diyos. Amo na Awa yun. dyan. Ihaw dyan. Patay jud ka. Ikaw dyan. Mga dyan rapod. Bitaw, nga nasa una, sa murag bata-bata pa ko, mga DC pa. Nga na ko. Gamay ra. Taas man ko pasensya, pero mapuno lang ko, mabayolin ko na ganito na kasakitan. Natira kay gagaw. Hapit siya na, laparos plato. Kaya ka na laging, hapit na, kaya ka na laging, buko na laging, rugo ba? Mato, hanggang ampun, ginuwad, anas, ahang kasing-kasing, hindi ka na ingana. Pero karunwa na, kaya hanggang Pero kung makaan ka na nga batasan na maka kamauna ka ma-adjust maka-adjust mo. Nga lagi to neng ko. Ug kamo ka masampit Ginoo kay Ginoo kay mo kuan mo protekta man. Protektahan man ka para di ka makahimog maot. Ginoo po sa iyo ako tabahay ko. Kalma na. Tindahan na. Pero di ka makahibaw og sampit. Kaihaw jud ka gahot. Pao jud ning batasan na jud. Abi sa kinsa man siguro. Oh, basta tama ka na yung katungod. Pagpikil ka. Niwa mo lang isa. Pero ganahan jud ko sa hirban. Sabi taw hirban ba tawon na headband. Pati-kati ko ni katungod sa uban. Sa des ni agil hemet puto ko. Wala na. Unique na pangpapugong sa edad. Hirban ko no ay Pagpabiyak ko. mura po ko kuan. Panabiyak ko 47. Bata-bata. Ting-ting pa mga Tingnan pagkain. naman ang in love. Naman dari kayang uyab mo nang paingana-ingana ko. Da uroy! Kali, gagawa man diha. Sige, Diha pa to. Diha pa to. Tabi ko man siguro na undo. I love you, baby. Sige man na papansin siya lang. Maitot man na sa pansin. Mo nang sige sa makabantay mo bulag mo interrupt si Jay nga na. Kaya gusto man sa gagakas-kakus. Nandingon siya mga bata. Nandingo na sila. Sadya guys, daghang salamat Sadya, sa luto na ta. agaw. Kung pakanong gunin jo. Ay, salamat day ka ato sa idang nga. So, wag igasahan mi na isda. Salamat kay nakatuwa mi ro ganin to kay Sabado ting bitay wa mi suwa among suwa ganin ang buntag buwan. Timbitay. Ting bitay babot tas ting bitay susong ting lisod. Oh. Ting bitay. Kay Domingo ug ba pong Domingo ting tabo man. Ug mga Lunes, Martes, Miyerkules okay, abunda. Pag abot sa Huwebes, Biyernes, Sabado wala ting bitay na nagkalisod-lisod buwan na nabilin. Buwan na suwa ganin na mala ug ba po kung Domingo man tabo ko. Ting ko ana po ting bibo. Mao ka Huwebes binta pa. Bernes, ugod ko na. Og Sabado ting bitay jud ka adyo man ang buwan. Salamat ka sa imong gasa kay karon ting bitay na isudan pa niyon to. Guys, palihog subscribe sa diyang channel Teacher Sabina. Makatabang pwede sa ninjo. Pwede na dyan ninjo. Pwede si Dja Mugiya ninjo sa injohang kinabuhi. Kay mo kuan mo pwede mo advice pwede si Dja kay kuan na ba dyan po niya daghan na experience sa kinabuhi. Maka-inspire pa ng istorya sa kinabuhi. Wa pa ka ng istorya sa mga tao sa imong kaagi. na ako'y vlog nga, inspiring lives ang sitwasyon sa mga anak katong ko, nakasakit siya. Basig makarelate mo na mo mga anak nga nakasakit pod. Palihog og tanaw sa ilang vlog kay basin og muangay mo aw. Di man puno pag sunog mo muangay. Aw, adyo mo ko subscribe pero kay bawo ko muangay mo. Mao nga adyo sa ninyo i-judge. Subscribe Diyan na na awas sa ninyo. Napog ko'y vlog diha nga kanang tips para mahimo kang ang imong anak mo mas mulab pa nimo. Tanawa ra. Kay na siguro yung mga anak karon nga wa na yung espiritus ginikanan. Siguro jang tips makatabang na ninyo. So lian ninyo kay arong mahibaw mo gani ijang ipang post dito si ijang video ijang YouTube aron makahibaw mo basin og muangay mo basig makahatag pod og kuan kalipay og makatabang pod sa inyong pamilya o sa inyong kinabuhi sakto ba? Yes. Okay. Subscribe, click the bell icon, like og share og nakay time
Pero jud siguro may time kay quarantine man. Salamat kaayo. This is Flora Mibolana and Teacher Sabina. Bye. Bye. Flying kiss. Di mo nga na. Duha mo pa kamot. Oh, sige. Kay all out jud. Bye. Yes, panguli na be. Bye-bye. Terry. Bye-bye. Uy. Panguli na be. Oh, yan na. Salamat sa buwa. Pohon. Ya, palagi lang kabuka kay mo na pagbalik. Bye-bye, yan na. Dili ko na sa mga hina. Okay guys, nakauli na dyan ko sa among balay. Gikan ko kang agaw Inday Flora Mibolana. Nakalaag ko sa ila kay gidawagan ko sa akong uyuan nga yang tatay nga palaagon daw ko dito sa nila agjud ko so, nakalugar po ko na pong gi-interview akong agaw. So salamat sa company agaw Florami. Thank you for the time na imong gihatag sa ako. Thank you so much. Karon mag shout out na ta. So ako i-shout out ang mga viewers sa ang channel. Daghang salamat. Shout out kang Soul Channel. Okay, OFW na siya. Nana siya sa Hong Kong, but naroon siya. So, thank you for watching. Okay. Yun ang i-subscribe mga guys kay nindot ang channel. At least mura mong nakato sa laing nasod tungkol sa channel. And then kang Ina Dressmaking and Crafting. Okay, ang iyahang channel makakatun mo pag tahi-tahi kay dressmaking. Okay, sunod kang Rizal Vlogs. Ako na siyang pagumangko na po na siya channel. And then kang Bibi Esquilla Gindulmanon ang magulang. Ang ako pong anak na si Kim Handog ay ang channel. Okay, ilang subscribe nyo guys kay makakatun mo sa iyang channel. And then Kuya Tatsuki TV. Thank you for watching. Shout out Kuya Tatsuki TV. Sunod si Sir Lance Vlog. Feature na siya. Ang iyang channel na po may makatunan. Okay, sunod si Cutie Girls. Hi Cutie Girl, shout out kang Cutie Girls sa ilang channel. Thank you for watching. Sunod si Kadia Vlogs. Okay, thank you for watching. Shout out Kadia Vlogs. Sunod si Ligaya Luhaan. Thank you ma'am for watching. And then thank you very much na gustuhan nyo ang video ko. Thank you ma'am. Thank you so much. And then kay agaw Alice Bertodaso yang channel luto-luto. So ganahan jud mo na makakaton jud mo yahan ang iso ni Flora Mibolana. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, share, comments, and then click ang notification bell para ma-update mo sa video. Thank you and bye-bye. See you for the next vlog.